ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya bagay-balo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word, Nag-antos ka ba sa grabeng sakit? according to your Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilab na kalayo sa impyerno? on thy heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mayong buntag Sugbo, ug mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinhi ang maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, sa ngalan sa atong buhi ganhanan nga Dios, na atong Ginoong Kristo, kini ang ubos niyong alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas biti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka taon. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi, ug adlaw nga Domingo alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Amahan namin nga nakasalangit. Nag-ampo kami alang nining imong mga katawan sa naglain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog, ug sa pagtuo may usa o duha ka namo mangayo, bisan unsang butanga sa imong ngalan, imo pining ihatag kanamo. Kung may duha o tulo kanamo magakatigom sa imong ngalan Ginoo, aniya kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ng espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamong nagtuo kanimo busa amahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton dihugi kaming tanan labi na sa akong kapikas magadala sa imong nga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpagdayag sa imong gamanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog gimaya. Salamat pagdaig gahom kanimo lamang Dios amahan, anak, Espiritu Santo. Amin. Amin. Amen. Praise Amen. the name Hallelujah. of Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo o mga pangumusta nga anak mo sa maayong kahimtang ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapauswag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas biti kana. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan, mabungahong adlaw sa nagsatagsa kanay mutangan sa tanan nga mga katawan sa Dios. Mayong adlaw nga Domingo usbon ko.
Sa tanang dapit mabati kita partner nini sa Amerika, sa tibok Amerika, maayong gabi eh. Hallelujah. Amen. Sa tanang mga katawan sa Dios, maunsa man ang atong mga pamanit, maputi, mapula, maitom ug tabunon kitang tanan. Higog magayod sa Dios. Amen. So sa tibok Europa, maayong kadlawon, tibok Middle East, labi na sa Israel. Ang pinangga sa tanang kanasuran sa Dios sa tibuok kalibutan. Amen. O sa atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong kabuntagon og sa tibuok Asia. Sa Japan, Singapore, China, Taiwan, Malaysia, Cambodia, sa atong mga kaigsuonan, mga OFWs, mga residents ug mga immigrants, maayong adlaw nga Domingo. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug nagtuo kita ang atong mga adlaw karon mabungahon gayud. Amen. Kay giatagan pa kita sa Dios ug lain na pud nga adlaw sa atong pagkinabuhi. Amen. Yes. Kalaygon gayud ang Dios walay katapusan. Hallelujah. Nining adlaw mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kaparyentihan, atong mga silingan, atong mga kaanakan, kaumagaran, apuhan, ginikanan nga tanan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang atong mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan, hitang tanan, hatagan sa Ginoo kahimsog sa atong mga panglawas. Amen. O nga kahimsog usab ang atong mga espiritu. Salamat sa Dios nga diin gisangkapan kita niya samtang alang ni adtong nahigmata na, bag-o pa lang nakamata. Ni adtong gipadangat sa Dios sa maayong kamot nining adlaw. Salamat kita sa Dios sa iyang pagpangandam kanato, no? Amen. Yes, Lord Sa Jesus. iyang pag-andam kaninyong tanan nga naa sa kabuntagon, sa inyong nga lamisa, ang inyong pantry, inyong panudlanan, ang inyong malakaw, andamon niyang inyong hawanon niyang inyong mga dalan. Wala pa kamo, nangandam pa lamang kamo, iyan na nang gihawanan ng inyong mga dalan. Labi na, ni adtong mga katawan sa Dios nga naa sa pagpangandam, aron sila moadto na sa balay tigumanan, din magsimba kita sa buhi nga Dios. Amen? Amen. Yes, Lord. Og diri kanamo, kay naa kami sa kagabhion, amo sang ipasalamatan ng Ginoo sa pagpadangat niya kanamo nining kagabhion sa maayong kamot. Yes, Lord Jesus. Ug alang kanatong tanan, maunsa man ang atong gintang sa atong mga oras, nagpabilin ang kamatuoran, nga bisan unsang orasa, managsamar kita sa panahon. Amen? Amen. Ug dalaygon ang Dios nga magapamuhat sa atong tagsa-tagsa kataliwala. Salamat kita sa Dios nining maayong balita karong adlaw nga makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Magsaw na usab kita nining pagkaon nga dili madunoton. Kay diya sa atong pagsaw kung ato kini kinabuhi, makaayo usab kini sa atong sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Amen. Ilabi na nga siyang sentro sa atong tagsa-tagsa ka pagkinabuhi. Amen. Praise the Lord. Labi na atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Naagayod kanunay ang iyang presensya. Ug diya siyang presensya, luwason kita niya. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. Busa andam na ba usab ang inyong mga Biblia? Andam na ba usab ang inyong mga papel, ang inyong mga bulpin, ang inyong mga lapis, ang inyong basahon? Kay niini magsaw na usab kita nining mabulawanong mga pulong sa Ginoo. Alang ni adtong walay mga Biblia, pwede ka mo makasulat ka nato o padadaan ta mo sa mga Biblia ang walay mga kabilinggan. Ug alang ni adtong nakadawat na, ayaw ninyong ipadaplin ang inyong mga Biblia. Basahan ninyo ang inyong mga Biblia kay mao kanay magtudlo ug magtultol kanato sa insakto nga dalan. Kay kun ang Biblia gipadangat niya kanato nining panahona kana doon na gyud akong kahimuan sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Usa mo basa kita sa atong basahon nining adlaw,
Ug ayaw mo kalimot, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kasilinganan, mga kaparyentihan, sa tanan nga naa kanato, ay mo kalimot sa pag-share nining atong Facebook Live, sa atong radio broadcast. Kaya diya sa inyong pag-share, sa inyong mga inunta, inyong mga higala, inyong mga kaanakan, inyong pamilya, kamo usay makapamunga. Amen. Diya sa inyong pagpamunga, makapangayo kamo sa Dios. Sa bisan unsang utanga sa iyang ngalan. Di gid siya maghakog kanato, iya ginang ihatag kanato. Amen. Amen. Yes, Lord. Musa, moadto kita sa atong basahon nining adlaw. Moadto kita sa Isaiah kapitulo 61 bersikulo 1. Amen. Nagaingon ang Biblia diri, "The sovereign Lord has filled me with His Spirit. He has chosen me and sent me to bring good news to the poor, to heal the brokenhearted, to announce release to captives and freedom to those in prison." Amen. Ani akan akong espiritu sa Ginoong Dios, kay gipadala, kay gipili o gipadala man ako niya, aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Amen. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagulanon o pagpagawas sa mga binilanggo o mga binihag. Nalaygon ang Dios sa lay katapusan, so mag-ampo kita. Amen. Dadon sa nato pag-ampo ng atong mapulong atong pag-aambitan. Amahan, nga sa langit nagpasalamat kami, langit nun namong amahan, sa imong kaayo, sa among makinabuhi. Yes, Lord Jesus. Tungod sa imong gugma nga walay paglubad, nga nagpadala ka kanamo sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Amen. Ano mo to kanya dili malaglag, Yes. nunua makabaton kini sa kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon. Amen. Panalangin niyo Dios ang imong mapulong among pag-ambitan nining adlaw. Itisok kini sa among mga dughan, sa among mga hunahuna, sa among mga alimpatakan, silyuhi sa imong hamili nga dugo, Yes. nga walay makaagaw ni inigikan kanamo. Minunua, bubuan mo kami sa imong kaalam kay balo nga langit nun, nga among masabot o Dios ang among pagatun-an. Nadiin kami o Dios, imong tabangan nga maamong maikinabuhi ang unsang among nakatunan. Amen. Nga amo usab kini ikadalit ngadto sa uban Yes, Lord. sa panahon nga imo usab kaming gamiton. Yes. Ingon nga imong bakanting panudlanan. Amen. Yes, Lord. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo nga walay makadisturbo kanamo, walay distraksyon. Nga hinunuaw Dios nga mosulod sa among taliwala. Yes. Hinunuaw mahuman tuguti nga mahuman kami o Dios nga malinawon. Amen. Nga amo kaning makatunan o amo kining magamit alang sa imong kahimayan o kadungganan. Yes, Lord. Nga ikaw Dios ang may padayag ug dili kami, ikaw ang may taas ug kami may paubos. Sa ngalan ni Jesus kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. Yes, Lord. Amen ug amen ug amen. Ang atong tema nining adlaw, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kaparintihan, kasilinganan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon, sa tanan nga nagsunod nining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Labi na katong naga-subscribe sa atong YouTube, no, sa atong YouTube channel, ang kamatuoran sa Biblia. Atong tukion ang ato ang mintima nining adlaw, the good news of deliverance. Amen. Ang maayong balita sa pagluwas, no? Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal nga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang matuod nga pasabot sa good news sa maayong balita, na itungod kini sa atong kaluwasan, ang kapasayloan sa atong mga sala. Amen. Diin si Jesus nga nagbayad sa atong mga sala. Hinay kita mo ilansang sa krus, siya may niako sa tanan natong mga sala. Iyang gitugutan nga ang mga magtotoo, ang nagatuo kang Kristo, nakadawat sa kapasayloan sa sala, uban sa kinabuhi nga madagayaon.
Niining panahona sa atong mga kinabuhi ingon nga mga tinawag sa Dios, nakaangkon kita nining bag-ong kinabuhi, ang pagpasiguli. Tungod diha sa pagpasiguli niya kanato ngadto sa Amahan, ato sang naangkon ang gahom nga diin nabuntog usab nato ang sala kay siya man ang nagbuntog sa kamatayon. Ug iyang gipasiguli ang atong relasyon ngadto sa Amahan. Mao nang nahimo kitang mananaog ibabaw sa sala tungod kay siya may nagdaog sa kamatayon. Amen. Diya sa iyang pagkabanhaw, atong maaninaw ang kadaugan ibabaw sa kamatayon o sa buhat nga iya sa kaaway ning kalibutan na ato pinaagi kaniya nga nagbuntog sa kamatayon. Amen. Si Kristo nga miabot sa kalibutan aron diya kaniya ipahinungod ang tanan natong mga kasalanan. Walay lipod-lipod, wala niya tagai og wala siya moatras nga bisan pa hangtod sa kamatayon iya kining giatubang. So ato makita mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, unsa ka maayo ang Dios. Walay makatupong kaniya, walay katandi kaniya. Siya mao kini ang nag-ingon sa Biblia sa Isaiah kapitulo 61. Nga atong gibasa sa unahan, the sovereign Lord has filled me with His Spirit. He has chosen me and sent me to bring good news to the poor, to heal the brokenhearted, to announce release to captives and freedom to those in prison. Siya may naghatag niining tanan. Pinaagi kaniya, nahitabo ang kabubuton sa Dios. Amen. Nahitabo ang iyang kabubuton, nga diya kaniya makabaton og kaluwasan ang tibuok kalibutan, pinaagi sa pagtuo. Pinaagi kaniya kita usab, kamo, kita, ikaw ug ako, nga naa kang Kristo. Sa diyang nadungog nimo ang pulong sa kamaturan, ang maayong balita sa kaluwasan, inyo pod kining gituhan. Ug niini gisiliuhan sa saad sa Espiritu Santo. Sumala pa sa libro sa Epeso kapitulo 1 bersikulo 13, atong abliyon ng atong mga Biblia. Epeso kapitulo 1 bersikulo 13. Praise God. Praise the Lord. Tumala sa atong libro na atong gibasa, and you also become God's people when you heard the true message, the good news that brought your salvation. You believe in Christ, and God put His stamp of ownership on you by giving you the Holy Spirit He has promised. Amen. Dupa mausab kini kuno ang midangat kaninyo, kanimo, kanako, nga nagpakadungog niining matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kanatong kaluwasan. Mituo kita kang Kristo, usa gipatikan kamo ug ikaw, ako, kita nga namati, kita nga nagkadawat kaniya nga mituo sa maayong balita. Ipatikan kamo sa Dios, minaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Amen. Yes, Lord Jesus. O kay iya naman kita sa ato pa, atong ikinabuhi nga murikbika kanato ang maayong balita sa atong matag adlaw nga commitment ngadto kaniya. Let our actions speak of His love and grace. Himo kini ang tuyo sa Dios nga miabot ang good news. May tungod sa good news of deliverance. Siya nga nagpuno kang Hesus sa iyang espiritu, siya ang pinili nga gipadala dinhi sa kalibutan aron pagdala sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Pag-ayo
Dili lamang kay pagluwas kundi pag-ayo pagyud no matud pa niya dinhi. Ipadala man ako niya pag aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako ron paglipay sa mga nagmagul-anon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Okay? Kining maong maayong balita sa pagluwas. Gihatag niya kanato aron ang matag usa kanato buot niyang bistihan kita sa bisti sa kaluwasan. Amen. Kupuan niya kita sa kupo sa iyang pagkamatarong. Ang iyang pagkamatarong mao kini ang kaluwasan nga gihatag diri kanato. Amen. Kay kung wala kita niya pakamatarunga, wala kita niining kaluwasan. Amen. Yes, Lord. Mao na nga atong hinumduman mga kaigsuonan, mga kaigalan, mga minahal nato mga tigpaminawan sa tanan nato mga kaparintihan, kaigalaan, kasilinganan, sa tanan nga mga OFWs, residents o mga immigrants. Ang mensahe sa kaluwasan, mao kinigingon, ang Dios diya sa iyang gingarian pinaagi kang Kristo Jesus. Nagpahibalo sa iyang perpekto nga plano. Ang iyang sakripisyong kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang kadaugan, Yes, Lord. batok sa sala. Ang iyang paghatag, paghalad o paghatag, pag-ufir sa iyang kapasayloan sa atong mga sala. Ang bagong kinabuhi tungod sa iyang pagpasiguli kanato ngadto sa amahan. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug sa dihang miila kita kaniya nga atong Ginoo. Ug nagtuo kita kang Hesus nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Mao kini ang kalipay sa pagproklama nga ang Dios buhi. Yes, Lord. Buhi nga nagdala kanatong paglaom, kaayuhan, kagawasan sa mga binilanggo o sa mga binihag. Binilanggo sa nagkalain-lain nga mga sakit, binilanggo sa nagkalain-lain nga mga balatian, binilanggo sa nagkalain-lain nga buhat nga iya sa yawa, sama sa mga bisyo nga dili nila matalikdan. Binilanggo tungod sa mga nagkalain-lain nga mga buhat nga dili nila kalimtan. Ang ilang mga kagahapon, nga inay kalimtan ng kagahapon kanunay nagpabilin sa ilang mga hunahuna. Ug mao kana nagpabilin silang masakiton, nagpabilin sila magul-anon, nagpabilin sila nga walay paglaom. Apan kining maong maayong balita sa pagluwas nga atong nadunggan kung ato lamang kining itanom sa atong kasing-kasing hunahuna. Nga diin si Jesus nga miani sa kalibutan naghatag kanatog kalipay. Tungod kay miani siya aron paghatag og paglaom niadtong anaa sa mga ingnunta sa mga dapit nga diin anaa sila sa makuyaw nga mga kahimtang. Amen. Kay kung ang tao masakiton, kuyaw kayong dali ra, mawala ning kalibutan na. Naasa ka sa bisyo, kuyaw nga maadto ka sa nagkalain-lain usab nga mga kahiansa ni dapit nga walay inunta sa kasiguruan. Musa, niini atong hinumduman, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, sa tanan nga namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Human kita niya pakamati, gipailan niya iyang kaugalingon diri kanato. Amen. Aron nga diha sa atong tagsa-tagsa kahimtang, makabaton kita sa bag-ong paglaom. Apan subo palandungon nga uban wala makabaton pa niini. Nganuman, tungod kay kasagaran sa tao, nisimang sila sa wala og sa tuo. Nisimang sila sa dapit nga diin wala sila'y kasiguruan. Nisimang sila sa dapit nga diin anaa sila nabihag. No?
Nabihag sila do sama sa mga binilanggo. Ano man, tungod kayo kulang sila sa pagsangpit sa Ginoo. Amen. Kulang sila sa pagpamalandong nga ang Ginoo anaara sa ilang kiliran. Kulang sila sa pagtawag, pagsangpit sa Ginoo nga naaraunta na mati siya kanato. Walay tao, wala mahis ining walay tao nga wala diha ang presensya diha sa Dios sa iyang kinabuhi, apan diha lamang siya nakaila nakahuna-huna nga ang iyang mga nagkalain-lain nga na nabatunan, wala na siya maguna-huna paglain, kundili ang tanan nga naa kaniya nga wala niya ingno nga wala makahatag kaniya og kaayuhan. Amen. Daghang kaayo ang tao nga wala magmalipayon nining kanabuhia. Nga bisan pamanggani sa kasagaran, daghan na kay sila og bahandi. Apan wala gyapon sila magmalipayon. Ngano man. Tungod kay diha sa ilang pagkapuno, sa ilang mga bahandi, nga bisan daghan na kay sila og mga bahandi, naana nila tanan, apan wa gyapon sila malipay. Ngano man. Tungod kay nalimot sila. Nga diya sa ilang mga adlaw nga diin nakabaton sila ni anang ilang mga bahandi. Wala nila mabaton ni ang usa ka butang. Nga diin mao'y pinakamaayong butang nga gikinahanglan natong bation o kinahanglan natong maangkon ang kaluwasan. Amen. Ikinahanglan nato kini. Kay kung wala kining kaluwasan, magunsa na lang ta nining kalibutana. Anunsaon nimo pagbaton sa kaluwasan? Kung ang Ginoo nga nagmugna sa hustisya, kung ang Ginoo nga nagluwas sa iyang mga katawan, wala ka makaila kaniya. Tungod kay ang imong gisaligan, ang kanang naa sa imong atubangan, kanang imong gihuptan, no? Naa ka sa imong pagkabinilanggo tungod sa imong kaisog. Naa ka sa imong pagkabinilanggo tungod sa imong mga bisyo. Sa imong mga pangandoy nga kalibutanon. Mga pangandoy nga dili ikaasoy. Wala sa dughan ang matuod nga makahatag og kalipay, paglaom, kaayuhan, kinabuhi. Mao kanay usahay ang kulang sa tao nining kalibutana. Apan ang Dios nagaingon sa iyang mga pulong, sumala pa sa iyang mga saad. Ato kining mabasa diha sa libro sa Isaiah. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Sumala pa sa libro sa Isaiah. Atong mabasa kini, tungabliho na atong mga Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maabli kita sa atong mga Biblia. Sumala pa diri sa libro sa Isaiah, kapitulo 63. Hallelujah. Praise the Lord. Sumala pa sa libro sa Isaiah, kapitulo 63, versikulo 8. Magsugod lang ta diri sa 7. Ipahayag ko ang gugma sa Ginoo nga walay paglubat. Daygon ko siya tungod sa tanan niyang nahimo kanato. Matod pa diri sa libro sa Isaiah. Og sa iyang dakong kaayo, dinasig sa iyang kaluoy. Ug ang gugmang tiunay ngadto sa katawhan sa Israel. Amen. Ipadayag kini niya ngadto sa Israel. Apan, niining panahona sa imong kinabuhi, nga na si Kristo sa imong kinabuhi o wala, kipadayag usab kini niya diha kanimo. Aba nagpaabot ang Dios kanimo nga mosangpit ka kaniya. Nagpaabot ang Dios
nga tawgon mo siya. Nagpaabot ang Dios nga mosangpit ka kaniya. Kay niini diya sa imong pagsangpit. Sumala pa sa libro sa Isaiah gyapon kapitulo 65. Ang Ginoo miingon, "The Lord said, I was ready to answer my people's prayer, but they did not pray. I was ready for them to find me, but they did not even try." Okay? The nation did not pray to me, even though I was already ready to answer. Here I am. I will help you. See? Ang Ginoo mingon gayud. Klaro kay ning gisulti diri sa Ginoo. Andam ako sa pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan. Apan wala sila mosangpit kanako. Buot ko nga ila akong makitaan, apan wala sila mangita kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod bisan og nag-ingon ako ania ako. Sa kadaghan sa mga katawhan karon nga naa sa ilang pagkaulipon. Ulipon sa mga buhat nga iya ning kalibutan. Mao ning gingon diri sa atong 61 aron pagpagawas sa mga binilanggo sa mga inunta pangandoy nga niya sa kalibutan nga dili mo'y makadala kanila ngadto sa kaluwasan. Binihag sa mga bisyo, binihag sa mga nagkalain-lain nga iya ning kalibutan. Sugal, druga, babayi, usaon sa pang-uban nga buhat sa nga iya ning kalibutan. Nagkalain-lain lamang nga buhat sa yawa, din sila na bilanggo. Apan ang Dios nga nagpaabot sa matag usa kanato sa pagsangpit kaniya. Sama sa iyang gingon dito sa libro ni Jeremiah nga ako lamang nasayod sa kunguna-una kaninyo. Ang paghatag kaninyo maayong ugma, inay maalaot kamo. Kundi sa kinasingkasing, mangita kamo kanako. Amen. Ug inyo akong hikaplagan. Mao kanay giingon niya. Kung ato ka na mabasa sa libro sa Jeremiah 29:13. Ug niana iya usab kining gipadayag diri sa libro sa Isaiah nga atong gibasa. Samtang siya andam sa pagtubag sa mga pag-ampo sa iyang katawhan. Apan wala sila mosangpit kaniya. Mao niyang gipadayag diri. Ang ginumingon andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawan. I was ready to answer my people's prayer, but they did not pray. I was ready for them to find me, but they did not even try. No, buot kuno siya nga makit-an. Apan wala sila mangita kanako. Yan naman. Tudusay ang ilang nakita, ang ilang mga kahimtang, ang ilang pagkaginapos, ang ilang pagkabinihag, ang ilang pagkamagulanon. Ang tanan nga naa, naghatag kanila kahasol, maoray ilang nakita. Ug musangpit nang gani sila sa Ginoo, dili mao nga Ginoo ang ilang isangpit. Kay nag-alagad sila sa laing mga Dios, sa mga pagano. Wala sila magtanaw, wala sila mamati, wala sila maghatag og pagtagad sa buhi nga Dios. Mo nang niingon siya diri nga andam siya pagtubag, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan. Gani sumala pa sa libro sa Isaiah kapitulo 65 bersikulo 24. Matod pa niya diha, sa dili pa sila motawag kanako, tubagon ko na sila. Ug samtang nagsulti pa, dunggon ko na sila. Usay abuton kita og kalisang. Wala kitay madawat nga tabang. Nganuman, tungod kay ni ana, nasimang kita sa wala og sa tuo. Wala kita makaila sa matuod nga Dios nga may nagluwas sa iyang mga katawhan ang mga Israel. Wala kita makaila. Kinsa ang nagluwas sa Israel? Moingon na kita ang Dios.
ang Dios nga makagahom sa nga tanan. Sumala pa sa libro sa Isaiah 59, ang kamot sa Ginoo dili mo bu. Don't think that the Lord is too weak to save you or too deep to hear your call for help. Amen. Ang kamot kuno sa Ginoo dili mo bu, nga dili siya makaluwas. Ug dili sa bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Unsay nakaulang kanato gikan sa Dios, matud pa niya diya ang inyo hinuong kalapasan. It is your sins that separate you from God when you try to worship Him. You are guilty of lying, violence, and murder. See? Pagsupak sa kabubuton sa Dios. Usa ka ng violence nga atong ginahimo, mga bakak, no? Murder, usahay di nato tinggan atong igsuon ug masuko kita. Usa ka na kadaw gipatay na nimo imong igsuon. Ano man? Hay daw ka motingog sa imong igsuon. Naunsaon nimo pagsangpit sa Ginoo nga bisan gani ang tao imong igsuon di nimo tinggan. No? Mo kana gitagang kita sa Ginoo katin-awa niining mga butanga aron diha sa atong kinabuhi kinahanglan nga magpahiuyon kita kanunay sa iyang kabubuton. Amen. Now, nining mga butanga nga atong gisgutan nagkinahanglan kita og 5 kalyabi ngadto sa atong sa pagluwas. Numero 1 natong buhaton unsa ang atong paghinulsol. Amen. Kayon sa gingon sa atong gibasa, ang inyo hinuong kalapasan may nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Muna ang sala, ang inyong sala may hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Amen. Yes, Lord Jesus. Usa nini, yatagang kita og 5 kalyabi sa pagluwas. Numero 1, paghinulsol. Pag hinulsuli ang imong mga sala. Sumala pa sa libro sa mga buhat, Kapitulo 3, versikulo 19. Ang tanawon, itong Biblia, mintras na apatay gamay nga oras, pwede pa. Kundi atan ato ning dalion kay pagkuha gyud bulpen aron inyo ning isulat. Kay diya sa inyong pagsulat. Labaw pa sa iyang revelasyon diri kanako nga iyang i-reveal kaninyo ang iyang kaugalingon. Kay kung gipadayag niya iyang kaugalingon sa atong mga katigulangan, ipadayag sa niya diri kanato aron higugmaon sad nato ang iyang mga ang atong Dios nga buhi ug gamhanan. Amen. Amen. Yes. Sama nga nahigugma siya kanato, ato sab siyang higugmaon. O kung higugmao nato siya, kinahanglan mo talikod kita sa sala. Talikdan nato ang sala. Kay diya sa sala, kita maalaot. Amen. Ang tao nga dili makahinulsol, unsa na lay mahitabo kaniya, wa si dag-anan. Apan ang tao nga makahinulsol lang yung dag-anan ang Ginoo. Amen? Amen. Sumala pa sa libro sa mga buhat, Kapitulo 3, versikulo 19, atong basahon ng atong mga Biblia. Hallelujah. Nagaingon siya diha, 19. Repent then and turn to God so that He will forgive your sins. If you do, times of spiritual strength will come from the Lord and He will send Jesus, who is the Messiah He has already chosen for you. See? Busa pag hinulsol kamo, balik sa Dios. Aron papason niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyong bagong espirituhanong kusog, gikan sa Ginoo. Ug unya ipadala niya ang Mesiya, si Jesus, nga iya nang gipili alang kaninyo. Amen. Muna giingon sa libro sa mga buhat, Kapitulo 3, versikulo 19 o 20. Ikaduha, renounce, kinanglan biyaan tang atong mga sala. 1 Juan, Kapitulo 2, versikulo 15. Biyaan nato atong mga sala. Di ta magpagahi-gahi.
Hinanglan ato ginang talikdan gayud. Di kay talikdan ra. Biyaan. Renouncing. No? Ato pa, biyaan ginato. Di kita magpatumpi-tumpi sa pagbiya sa sala. Kaya pagbiya sa sala, makay makahatag kanimo kahimsog sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Do not love the world or anything that belongs to the world. If you love the world, you do not love the Father. See? Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa sa iya sa kalibutan. Kung higugmao ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Amen. So kinahanglan, biyaan nato ang tanan nga naas kalibutan. Mobiya kita nga ng mga kalibutanong mga butang. Kay di ka na makaayo sa atong kalag, sa atong lawas kalag espiritu, ug sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Nganuman, kay mao kanay maghatag kanato og ingnon ta kapildihan. Ay naarata, nagapos na ta sa mga butang ayawanon. Kay dinining kalibutan daghang kayong buhaton sa yawa aron kita ma-divert ang ato ang huna-huna, ang atong kasing-kasing punon niya sa tanang butang nga dili makapahimuot sa Dios. Number 3, break the yoke, bugkaga ang yugo. Ato nang mabasa sa Isaiah kapitulo 9 versikulo 4. Adto kita sa atong libro sa Isaiah. Kung di mo makapa sa atong mga bersikulo, ilista ninyo na. Kung inyo ka nang basahon pag inyong panahon sa inyong pagpamalandong. Sama matod pa niya, for you have broken the yoke that burdened them and the rod that beat their shoulders. You have defeated the nation that oppressed and exploited your people just as you defeated the army of Midian long ago. Amen. Sama ko nun sa naitabo sa Midian, gigupok mo ang yugo nga gisangon kanila, ug ang karga nga ilang gipasan, ug ang bunal nga nagdaog-daog kanila. Ato pa, kinahanglan atong ugon-ubon kining mga yugo. Yugo sa sala. Ug diha ni ana, kung ato ka ng buhaton, kung dili kita magtuman sa atong gusto, no? Unsay may tabo kanato, magmalipayon kita uban sa Dios. Amen. Tultulan kita niya nga madaogon latas kak bukiran, tagbawon kita niya sa kabilin ni Jacob nga atong katigulangan. Amen. Mao kana ang sulti sa Ginoo sa Isaiah kapitulo 58 versikulo 14. Ha? So mo na timan-an gina nato ha. Kaya ang pagbungkag sa yugo, doon na gayoy mahitabo nga bag-o sa atong kinabuhi. Amen. Dili kita malimot nga kanang pagbungkag sa yugo, mao kanay usa ka butang nga diin ikahimot-an sa Dios. Amen. Yes. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no, dalaygon gayud ang Ginoo. Dili gayud na makak ang Ginoo, buhaton gid na niya nganuman wala si sad nga iyang labyan. Amen. Now number 4, command the Spirit to go in Jesus' name. Kinahanglan gamito nato ang ngalan ni Jesus sa nagkalain-lain nga atong pagahinginlan sa atong kinabuhi. Mga sakit, balatian, bisyo, nagkalain-lain nga buhat sa yawa sa atong kinabuhi. Nga bisan unsa pa nang mga dili ikabutan sa Ginoo, basahon nato gayud ang Biblia. Kayang nagtuon ini adlaw gabi hatagan sa kalampusan sa tanan niyang buhaton. Amen. O kana iyang giingon dia sa Salmo kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3, no? Isulat ninyo na. Pero dia sa inyong pagpamalando nga kamukamura ang Dios magpadayag kaninyo labaw pa sa iyang mga ipadayag diri kanato. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay diya sa inyong sa iyang pagkamatarong iya kitang suluban ni anang maong bistiha. Tungod kay naa kita nga naghatag kaniya kanunay katumanan sa iyang gusto dili ang atong gusto. Amen. Amen. Yes, Lord. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. Ug ang ikalima, pagpapuno,
Puna ang inyong kaugalingon, ipapuno ang inyong kaugalingon sa balaang espiritu. Mao nay gingon diya sa Episo Kapitulo 5 versikulo 18. Amen. So niining mga bersikuluha nga akong gipadayag diri sa Biblia, hunahunaan ninyo mga kaanakan sa Dios. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas. Ug dili sab siya bungol sa iyang dalunggan nga di siya makadungog kanimo. Ang inyo hinuong kalapasan may nagulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala may hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Manang usahay no, naatay kalisdanan di siya kadungog na murag wa ta dungga sa Ginoo. Murag sa atong paminaw wa siya nakadungog nato. Pero nakadungog na siya. Pero tagaan gid niya kana bitong usay ang ginikanan, di ba? Sa mga ginikanan doon na sa panahon nga di ta paminawon. Magsigil ang taghilak kay watan niya paminawan, nagpabungol-bungol lang nato atong mama o papa. Labi na atong mama usahay, no? Apan tungod sa atong sala, gusto niya nga mangayo sa kagsuri, no? Mao nay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa tungod sa iyang gugma kanato. Ngay labihanay gayud niyang paghigugma nato. Gihatag niya ang kinabuhi aron lang ang matag usa kanato makabaton sa kinabuhi. Nga walay katapusan nga nagatuo kaniya. Busa nining orasa sa diha sa imong nahimutangan kun ang imong kahimtang naisama ka, nakadungog ka nining maong mensahe, nining orasa, ayaw paghahia ang imuhang kasing-kasing. So mala pa sa libro sa Hebreo, Kapitulo 3, versikulo 7, ug 8. Kining maong pulong ay imong nadungog, ayaw palabya sa imong dalunggan, nganuman. Tungod kay ang Dios nga nagtawag kanimo nining orasa, siya mo'y imuhang talikdan kung mao ka na imong buhaton. Sama sa sa pagpagahi sa atong pagsukol sa atong mga katigulangan, batok sa Dios matud pa dinhi sa atong gibasa sa Hebreo Kapitulo 3 versikulo 7-8. Busa mingon ang Espiritu Santo kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahi ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Di? Sa ato pa sa unsa man paagi nga dili nimo pagahion kay nag-ingon ang Dios karon. Nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Kanang paghagad niya, imbitasyon kana niya sa tanan nga tawo ning kalibutana. Maunsa man ang imong pamanit, maputi, mapula, maitom ug tabunon. Hitang tanan gigugma sa Dios ug buot siya nga magpakadungog ka nining tingog sa Dios karong adlaw. Matud pa niya ayaw pagahi ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Usa kung kita nakadungog karon sa tingog sa Dios, ayaw gayud pagsukol tungod kay mao kini ang adlaw sa imong kaluwasan. Yung kaduhang Korinto Kapitulo 6:2 kay nagiingon ng Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Musa niini sa unsa man nga paagi nga moabot kanimo ang maong kaluwasan. Kung moila ka nga si Jesus imong Ginoo. O sa kinasing-kasing mutuo ka nga si Jesus mo'y gibanaw sa Dios gikan sa mga patay ngan maluwas ka. Kini maong kaluwasan dili kini ikatandi. Dili kini nato ikakumpara. Tungod kay ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta, siya ang naghatag kanimo ni ana sa diyang imo kining tagaan og pagtagad. Amen.
Busa diya sa imong nahimutangan. Ayaw paglipod-lipod, pagbukas sa imong kasing-kasing. Hayang pultahan nga giingon diri sa Biblia sa Gipadayag Kapitulo 3 versikulo 20, Revelation chapter 3 verse 20. Ang imong kasing-kasing mao ang imong pultahan. Ayaw takpi ang imong kasing-kasing, kundili ablihi ang imong kasing-kasing ug niining orasa sabat sa atong mga pag-ampo. Kaysa diyang imong ablihan ang imong kasing-kasing, siya ang imuhang giablihan ni ana. Ang imong kasing-kasing nga siya mo'y imong papuyon. Kay diya sa imong pagpapuyo kaniya, sa imong pag-ila kaniya, mahimo kang anak sa Dios. Ay kung kinsa ang mudawat ug miila kaniya nga siya ang imong Ginoo, nga nagtuo ka nga siya mo ang nabanaw, nga siya si Jesus ang gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, kan mahimo kang anak sa Dios. Kay sukad pa sa sinugdanan, gihimo ka na niyang anak. Man gipaabot niya nga ikaw mobalik kaniya pinaagi sa imong pag-ila kaniya. Busa mag-ampo kita. Hallelujah. Dili na nato dugay-dugayon ang panahon. Apan kanimo nga mosabat nining pag-ampua, himua kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Ug kay wala man diri ang akong kapartner, kamo diha mismo sa kahanginan o sa imong naimutangan nga mga magpakadungog niining maong ingnon ta mensahe sabat. Kay diya sa imong pagsabat, mahimo kang anak sa Dios. Amen. Sa mag-ampo na kita, Amahan namo nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, aniya midula ko kanimo, O Dios, nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, pasaylua ako sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Ginoong Hesus, hugasi ako sa imong hamili nga dugo, nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, sukad ako nahimugso sa sabakan sa akong inahan. Ug hangtod dining panahon na. Ug karon Ginoong Hesus, mila ko kanimo nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako sa kinasing-kasing gayud nga ikaw may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Ug karon dayon Ginoong Hesus, giablihan kong akong kasing-kasing, sumulod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na ang magtudlo kanako, maghiya kanako. Sa pag-alagad kanimo, sa tibukong kasing-kasing, sa tibukong kalag, huna-huna, ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo, sa espiritu, ug sa kamatuoran. Ginoong Hesus, salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus, kini akong gipangayo ug gipasalamatan. Ug nagpasalamat ako kanimo, Ginoo, sa mga pulo nga akong nadungog nining orasa. Ug dalaygon ka, O Dios, sa paggiya kanako, paglamdag kanako, ug diya sa imong katarong, Ginoong Hesus, akong gipasalamatan. Ngun kay imo na akong gipakamatarong. Salamat sa imong kaayo, gugma, ug kaluoy. Sa ngalan ni Hesus, ini akong gipangayo ug gipasalamatan. Amen, ug amen, ug amen. Ug niini mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa tanan nga nagmati, sa tanan nga midawat ug miila kaniya, sumala pa sa libro sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Alang niadtong tanan nga miila ug midawat kaniya, yatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Usa moingon ako kanimo karon, welcome to the family of God. Ug diya sa nangingapin niyang grasya, sa bersikulo 16 nagaingon siya diha,
Giatagan usab kamo sa walay puas nga panalangin. Kanang walay puas nga panalangin, naa na kanato. Kay naa naman na kanato, ato kanang adlaw-adlawon sa pag-claim sa atong kinabuhi. Kay sama ra kung naakay na daog, ani mo ang ticket, wa nimo ilukata, wa nimo i-redeem, unabay nagpadala nimo, nya wa nimo nakuha ang gipadala nimo, dili ka ka-enjoy ni ana. Sama ra karon nagila ka na niyang anak o ang iyang walay puwas nga panalangin na nanimo diya sa nanghingapin niyang grasya imo ginang i-claim adlaw-adlaw. Kay ang Dios namati kanimo sa diyang moampo ka kaniya. Wala pa gani ka nagsugid, namati siya nimo. Sa diyang iya kaning pamatiya kang gitubag. Sumala sa atong gibasa sa libro sa Isaiah kapitulo 66 bersikulo 24. Musa nining ako mapagampo ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa iyang espiritu pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron mapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga ni anak kanato. Amen. So ang tanang dungog, ang tanang gahom, ang kadungganan, pagpasalamat ug ang himaya kadaugan kaniya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Usa natapos na usab ang atong panahon dinhi ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kaparintihan, mga kasilinganan sa atong mga OFW sa tanan nga nagpamati ka natong atong mga silingan, atong mga kaanakan, kaumagaran, ginikanan, sa tanan nga naka nato daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Nga doon na kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo kani ninyong ipadala. O makasulat kamo sa atong email address, Beatrice_C91@yahoo.com. O sa Messenger, pangitaalang atong ngalan, Beatrice Kanapi. Ang atong Beatrice dili R-I, no? R-E-Z Kanapi. So, mga kaigsunan, mga kaigalaan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tuluanon. Kini ang inyong ubos nga alagad, si Roger Kanapi, ato sa usang lawak, kay gitawagan siya kadiyot. Uban sa kanako, si Biti Kanapi, malipayong manamilit kaninyo. Ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maanaa kanatong tanan. Amen. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kat mo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kahalangdon gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan ang tanan nga nagpakadungog ug nagpakadawat motubag ug amen ug amen ug amen. Daghang kaayong salamat. So God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hangtod sa sunod ay magkalimot sa adlaw nga Lunes doon na kita Facebook Live. Gusto ba kamo nga Ay mabati ang magkalimot inyong sa mga pag-share. ideya o mga Okay? impormasyon alang sa Dalaygon ang kaayuhan Diyos sa walay katahan? katapusan. Aduna ba kamoy gustong Bye-bye. ipaila nga produkto pinaagi sa usa ka programa sa radyo? Ang DYRB anda mamati sa inyong mga plano. Kami mugiya kaninyo alang sa kalampusan sa inyong giplano nga negosyo.